upat nga battle karong gabi na. Naroon sa Apollo Sports Bar. Yo, lakas sa inyo, boy! Yeah, big shoutouts. Manadiri karon no, nga ni Tambong sa itong event, DJ ECQ, sa itong venue, Apollo Sports Bar. O siyempre, mga tropa na to nga gikan pagawa sa Cebu bay, nga layo pa gigikanan, big shout ninyo tanan. O siyempre, sa kaning mga umabot nga MC karon outside Cebu ni sila parehas. Sa akong wala, gikan Misamis Occidental. Wala, Parehas! Society, Angel, Aldrey, Joshua, James. Ace. Sa akong to, gikan maasin Southern Leyte, palangaws para ni Lil Silence. Mayor Noyang, Kabuganillo, Anjun Sawaso, 666 Production, FDM Flip Prime, Mr. Vance, Burge, sa mga tropa na. Yeah! Ewan sa mga kwintos, sabot na sila. Ikaw na. Pili una ni Lil Silence, okay na ni Ace. Yo, binatan yung tanan ba? First round, Lil Silence. Ha! Usas pangandoy na akong liga, karon aho na natungtungan. Isitigtan na aura sa mga duwa, karon na anas atubangan. O karon kitagaan lagi gayon, dili ko ni sayangan. Murag adlaw sa akong natauhan, kaya ni pwede, di ni andaman. Wala, face! Ari na sad ka magpiniling gahi, do! Yawa, daghanata! Pero ang nakalahi lamas imuha kay kutob karon ra ka! Dili na makautro! Lubngan ko nigbala! O di na ni makautro kay ikaw na budroy magbandira! Kay Misamis Occidental representasan! Pero tanaw na itong makachamba! Di porkit kurso ni mo na as barko, imong suwat laom na! Og diray makiglaw man ay kagpulong, ali diretong kara! Kaya kung gibugatan ka sa imong paminaw, nagsaguyod ra ka og angkla. Akong gitan-awi mo ang battle. Feeling ka nga teknikal. Kusog ra ka tan-awon kay imong kontra si kautal. Wa kay kalahian sa kadaghanan. Nga dire nagpaka-animal. Nakakuha ra kag reaction sa BSK kay dispit ka kimikal. Kanang imong kainit, di pa na tropical. Usa ra ka survivor sa BSK nga karo ang kareron kritikal. Yan ito mo isgot ka o karer. Paghilong animal. Kaya unsaon mo pag-abante kung ang gasolina ka pinal. Kaya kung karer daw isgutan, layo na daw siya. Pero karon ra ka nakita. Huwag ni halos kaila. Ikaw rin nakaibaw sa imong dagan. Ayaw mig amo nga. Napaka-speed og distance nga naibaw. Anya imong dagan, 20 ra. Nya dire ka ni hapit. Dire rapod ka masango. Uhaw kas kadaugan maong imna sa nido. Imnunon nga maurag lasa, pero lahi ni nga igo. Pasukaon sa tanang baho hangtod ang ngugawas dugo. Wah! Nando Anis! Lasduan ako sa BSK by medyo diskumpiyado. Pinaka-worst na performance pero nagtsambahan gihapon ng 1 bisag di ko preparado. Maunda ko lang pasalamat ni Leo nga gigaan ko gigayong makatungtong ani nga liga. Wala na silence karong naabli na ako ang gana again. Yeah! Oh, hilom ba murag nila ba yung Ginoo, di ba? Mao man na ang norm. Mao na to ang silence nga ilang mabate sa the calmness before the storm. Ang what's up, Lens? Ang Maasin City represent. Isa ka dekada na ka sa liga pero na-honed na ba imong skills? Bus Leo, supil din ako ani kay bago pa man ko nga ni apil. Finalist sa TRB nga estudyante pag ginatong special pick nga high skill. Pero bisag bago pa ko ani nga duwa. Wa kay bawo nga tirador gutom sa dinggigil. Ako'y mubuli aning estudyante ron, automatic magluha ning pupil pero hitman dali sa Leyte. Muna gipang hinambog ni brother. Na daw siya duha ka 45 para sa iyang ma-encounter pero malas mo. Nakasugat kag professional sa dana nga karer. Taro sa kamoto pagka-hitman way pake sa silencer. Ano? Di ba ikaw tong Michael Jordan nga 45 sa likod? Maong ayaw kabalaka ka ng vintage ni mga 45 atuan ang gamiton. Saktong kargado na og bala kada buto kay pahamiron. Karon ni Pastor Kos imong likod gamit 45 di mga vintage akong gitiyon. Tagamtama ang buto buslot og samad kada pika kay bisan silence di gina maghilom. Nya di ba permi ka magdala og Jay? Ikan nimo ka arit di ka matayan. Imong arit ron bay masayang. Di ba permi ka magdala og Jay?
Ika ni mo kaarit kamatayan, imong arit ron ba'y masayang. Iba-dibag daw ni mo ang ghostwrite. Storya ni mo kabulaanan pero last tour na ni mo sa TRB kahadlok ang imong na-fail. How ironic nga kamatayan na ang nahadlok maong ni sampit na og anghel. Maong ni sampit na og anghel. How ironic nga kamatayan na ang nahadlok maong ni sampit na og anghel. Maong wakoy pake. Sag magtabang pa mong duha. Ika na nag-ghostwrite ni mo ha. Nagpa-ghostwrite na sad na sa kuha o hambugiro ba par? Nakumatik ni mo kagar. Kaya unsay panama aning silencer sa class kung imong kontra naka blocking bar o king. Hari mo ka diba mo isulti aning Nico. Kay lagi making ang apelido. Wala kay royal blood bay nga mura pag Mufasa. Klaro na ba ang punchline asa ni mo landing ako ang bar? Patay ning King Ron suwat karong gihatagan ka og scar. Kay nganong mo sabay pa ka? Kung panglil ra imong stance, da kung sablay imong pika sa Golden Budang naka 1,000 hands, namang hinambog pa ka nga gahi mo sa Leyte kay lagi anad na mo og war, basi nakalimot kang taga Mindanao imong nakontra Iron Fortress kay Fort Pilar. Karon nag-abot ang duha. All the guns are considered fully loaded, maong patay ka sa akong tion. Hook on homicide, way silencer kada buto, lami sa dunggan pamation. After ani nga battle, like ramen paniguradong nayhayaon karon magsugod na ang misa sa patay. Hatagi ninyo gamay kay hilom. Way, lame. Yo! Giimbita ko, Grapolo, kay dire na ako no ipaligpit. Taga-biiske ko no nga makadaog raog ang kontramusikma og binignit. Stricto kayo makadaag linya. Maode nga nagahigpit. Kahinay kayo ang kontra maong dali ra nasipit. Dagan kong gipangutan-an si mong pangan pero tubag nila kinsana. Way ma-idea og maanggel og asa ko makakuha. Maong ni tan-aw na lang ko sa imong battle og ara na kong laguta. Nagsige ka dito og bars nya panatan ra kang imong mama. Imong mama da kong tutoy. Kanahan di kang inganaon ka. Let's go. Hala, bars dito bay nya grabe niyang pahinumdum. Pero pag rounds na sayang kontra atay gigawsan na siya kundom. Ingana ka kahinay, nanikamot pero way paglaom. Kay bawo mo gusyan nga minus kaglabok maong sa ite kagisabong. Ya dito, imong giingnan imong kontra og bayot ilabaw buka nga sablay. Samtang imong gitira imong kontra og bayot gabars-bar sa kaglagay-lagay. Kay mo patol daw siya bayot. Pero sumbagay, ana na unsa paghahitabua. Kadako ni mong amo niya bayot try mong kaya. Sure ka? Ingana ka mo gira para ingnon nga naitira sa laway dayon gidirekta. Maong ako na lang gitiwas og tan-aw bisag inyong banat di magsilbi. Eh kung ako pay nadya sa duwaaw, pareho mo pilde. Ga-reference pa og motor para ingnon di nababangbang. Kaila kag piston ring choy, ibuno ko na si mong aktang. Kaya ana siya dito. Usapang rides. Gusto niya Yamaha, di daw siya ganahan og click. Kining G1 nagpaka 1G kahayang moto, dick. Moto, dick. Og dito, why nakasakay? Kay gapata ka arag reference kining kwanggol nga pagarpar. Lahi ako sa imong naagi anchoy kay lahi ko mumandar. Di pa kasakto para makisabay. Kuwang pakas paminsar. Bisag mo hisgot pakag makina di ka palagog ako nang wandar. Francois! Saba diha oy wa kay motor adik. Kita na ko speedrun. Nagpagasolina siyang bike buang. Taon to game? Sawa makailangan niya siya dahil si Nico Ipis Miking. Ang feeling hari, abig finalist sa TRB pero wala nakabot ang championship ring. Unya karon sa Rapolo na sad ka making sugal. Sige, let's start with the basic. Kay si Leo mura ragnag duwa og cards. Sakto pagbalasa ang baraha bay wala ni dinhi sa Gultikas. Aksyon na ba kog kabalaka kay daog naka ay sus kahilas. Sige, all in mo ano inyong king. Aw natog mo sa lerba na inyong ang buena saktong nabunot niya ace karon ako'y imong dimalas. Ikaning giharang nga kontra. Panigurado nga malutsan, alas nga baraha ang gigamit sa eksena nga mura bag Kingsman. Karon magpakakilir ko sa duwa maong patay ni ron ang buing. Baraha na mismo nagsultis imong kamatayon. Basil Hawkins. Mao tanawan ninyo maayo kay malipat ni ron ang lil.
Maong tanawan ninyo maayo kay malipat ni Ron Anglil. Natural mawala gina ang ace kay ang pag-snap by Hayabril inga na kumo dala og balos. Murag ikaw si Wamos nya. Nasumpagan kang Thanos. Ya mo ingon pa ka nga ikaw ang hard carry gikan late para dire ka mangharos. Murara man gani kag level 1 nga Layla nya giatbang kag natbang kag full stack na nga Aldos pero di kay maldito kanis Nico. Og na imong harang kay mapugutan, mabunutan og 45 kay ano daw siya og killing. Di ko siya ganahan siya kuyugon siya simbas iyang uyab kay gusto ra daw niyag siya ang villain. Ug kung mag-aaway na siya siyang uyab, salbahis kini mo asta. Mao sige. Show your game because you're such a gangster. Say something. You pull it again in the women? You pull it again in the woman? Maong pakyo ni Monico, kabalo ko nga karaan na kaani, pero ako mahadlok ni mo. Wa kay rhymes, wa kog lines, wa ni tatak, kay weak, kay ning pabida. Siya utra kay, maura mo na, ginaladala ni mong panghulga, distansya na 2 mile, pero sure hit, kay precise ako ang tira. Oo, giatbang ka og rookie, pero Will Chamberlain, pang all-star ang ipakita. All-star ang ipakita, og. Oh, underdog ko ani nga duwa. Kay gi-claim na nimo nga ikaw ang hari. Nakuha ra gani nimo to ang crown sa imong trono na kanagpalami. Pero dakong sayok na nasaag ka sa akong balwarte, maong dapat andam na ka sa plot twist. Kaya ang giila ninyo nga underdog karon nahimong wolf beast. Nahimong wolf beast. Pero di daw siya ang ay bugal-bugalan kay 10 years og daghan nagbattle nga gipakita. Daghan na daw daambag kani nga eksena nga gisugal nito ng paraan nga kultura. Unya inyong tamak-tamakan ni murag na og hantakan. Abi ka mo kasuway og hari si tahon niyong siya kay tikasan. Who you should also thank him. Kani inyong gi-gatekeep mo inagda sa yawe mao makasudmo sa sabungan. Igamitan na tigag basic nga atake mao siguro ang anay kusog imo ang bawi. Dipinsahe yung kaugalingon og pangitag pamaagi kayo gira pod sulid mo mga ipakita ani mabadibag ra kag samot sa round 3 ops sa letra T tilay ang ako kag giving out Last round, in silence. Ilae ko no akong lubot, may ingon ano tayo matapos ka. Nag-English pa kan Jawa, aka don't do that. Yo, road trigger! Wa ko'y pakialam mong imo kong sumbatan sa mga linya sa niagi. Tanan ahong gama, ahong gidukan, madaog man o mapilde. Aho rang gipakita og unsay kaya og wala na kun amahaye, gibuhat ra na naho tanan para sa biyahe di maalkanse. Ikaw, unsa man to imong gipangambog? Katoy imong agi nga usar ka bagis? Di mong ulatan na imong linya oy. Igo ra na pangkagis. Tigpulabog ra ka sa eksena para ingnon nga salbahes. Saba ra kas kahilom sakit sa dunggan mura og gangis. Kay dapat daw solido kada line malasi Silex Construction. Seryoso ka na tonto? Napakinahibaw ang solido kada line basig lineman kasbiko. Mong di halos makapuntos kay palpak ang gipangbuhat. Gigamitan ra construction ang linya para ingnon ra nga bugat o kung mao man ganin na imong trabaho. Surebol ang trabaho nimo palpak. Kay imong purman ang tigplano samtang ikaw sa ding timbakbak. Mong way gamit imong pag-construct kay lahi niya akong gamiton. Tumpag ning gahing nagpakaligon kung ako nang demolison. Ikaduhang battle niya si G1 ug iya dong gipangandaman. Siya daw ang MacArthur didto sa tong World War II na sambang nakuha ang kadaugan. Kay nadumina niya ang Hapon, imong paglubog ro ng masinatian, balik sa aboy uta ang padulngan, ako ang cause of death sa inyong MacArthur, ako ang bara sa tagiliran. Kay kung way anghel diri nga namusog, di mo bintaha na imong paminaw. Kung way anghel nga nadungog, di madungog na imong sangyaw. Mong pasalamat ka sa nangusog. Ang imahe ay sa gulighugaw. Kay kung way anghel diri nga nakita, di mo lamdag na imong pananaw. Pero humok pagagbukog niya karon makigsabay kas mga gahe. Ayo ay kumpara imong kaugalingon diri na ako kay lahi tag na sinati. Layo ra tag distansya.
layo or tagdistansya. Mo ngay palabi sa gibate. Timan nga maoro tagagianan sa Pilmiro pero ang padulngan lahi-lahi. Kay dili ta pareha ase. Ibutang nas tamdanan. Gikulata kas kahilong nga nahimong sabaan. Dire ka na human, di na makita ang kanahan. Kay nabunog ka sa akong punchline, murag punchline nga tabang mutanan. Last round, Ace. Kayata, English ang buwang. Patay ni raw ng buwing. Just let me know if I can help you. Thank you for calling. Bugo. Demolition, dili. Demolition. Tango na. Tarantado. Round 3 again. Demolition. Karon storya nato ang karera aning Nico. Maasinran niya pilog turna pero wa nakabot ang kampyonato. Nibalik sa TRB na masin pero palpak maong ni flop piya ang stats. Duha ka finals wa ka champion nga murag na GSW ang Cavs o basketball. Curry ni kong mupuntos, Lebron sa sugod bay, sablig kuning na pulbos, maong sige! Harden your defense, kung makasabay ba, physical, world peace akong pagka-artist, maong si Nico, critical, yan nagpaka-farmer. Moingon niya ni Amo bay, sablay ang reference. Farmer na sa city, kita naman nga wa kay sense. Nagpakaaron ingnon nga mo'y trabaho, hipokrito ka no offense, murag kandidato, pakitang tao, peke ang ipakita by sa lens. Peke ang ipakita by sa lens. Jadi ba batchmate po ta sa BSK? Pareha po ta ditong nakasulod. Duha ka puganting gikan kalunasan padong rapolo sa imong likod ako tong nagsunod. Kalitrang nibuto ang balita patay ang usa sa pugante og naanay lead sa suspect na send ang video sa presidente ako'y nahimong prospect pero taysa nalang ko'y pangutana ba. Sa kadaghang pwede pangalan nga nung lil silence pa. Siguro pag una-una nimo si mong rap name nagtama-tama ka. Lil silence. Mao di ay kay klaro na gikan ni Hinskill di MUX ikaw na lang ang nabilin sila tanan ni Saka na. Mao di ay nga lil silence na piling pangalan kay literal nga hinay ka maong makaagay karon spikay nga naku basta mo dapog. Makalikay pa ba ni nga naa naman kuron sa habog. Tawga imong kagrupo bay haros tanan way makabakod way mabilin sa TNB kay TNT akong pasabog pasabog. Dapat di ko nimo maalang-alang. Dapat precise mo ang setup sa pag-silence food mastan kay kung manulify ragani aw matik makita ron sa cam ti maning masakit ang earth shaker kung magtapok aw patay ni si Kuslam. Kay Boss Leo. Anong kanay ba man yung gataga? Weak pa man ni ang lil. Oh my God, madungagan akong sala kay mapatay ko ning banga gigaanta ko nimo anghel. Kaya ano nasa akas akong lasang sa kung ikaw pinaka-weakest. Ako'y predator, kay prey karong survival of the fittest. Pero nalang ko'y nabantayan ba? Sa katong sa Leyte pa ka, sa imong mga kadabatel, ako si Lil. Diri sa Leyte, ako ang pinaka-fighter nga rapper. Sure ka na, sir? Kaon pod lagi, aron di ma-brother. Niwang na kay kaon, sobraan nakahapit, nakamapyahok. Kuya, ora pa ni siya magtama, kay makiktutok sa utong tutok, uplok kay ning bataa. Kung magtama kuyaw sa diya kay kiniray adik nga og masubraan dili krimen iyang tirada. Ang tripping muadtog maasin public market. Magdagpasul og basket. Unya adto na siya mamingwit. Og walay kuha aw no choice na lang daw siya. Ubalhin na lang daw siya panginhas kay hunas daw adtos kalsada. Daghana daw kinasunya mga bato gipang punit. Iguli niya sa ilang balay, iyang tulahon niya sa iyang lola ipahungit. Adik! Kung ay ko ginambugi sa mong pagka-silence kaysa pag-counter basic ra. Kay kung ikaw ang silence, ako tong banha ni mo nga mama. Kung ikaw ang silence, ako tong namaligyag isda sa inyong kalsada. Kung ikaw ang silence, ako tong nagpaka-tribal nga banda. O kung ikaw ang silence, ako tong rebuilding nagdala og bomba. Ingana mo suwat. Napilang utok kay magitik na ay maluros kada shots nga murag gikan ka og gimmick na baguhan ka nga dayuhan maong ay palabi sa mong atik timan ingway silencer gamit ang range by literal kang pinatahimik. Ug boss, man na og hipos ning imong gipasikaso. Na antimano pag-aigo, limpyo ang pagkaplano, tawagin na lang kung sunod ug na kailaing ipatrabaho tay. There silence Rodriguez, pamano malipol. Rapolo Africana 5. Ka upat ka batol karong na. Ace
versus Lil Silence. Yo, papaka tumalikbay! Okay, judges decision 2-1 para ni Lil Silence. Shoutout sa Melody Koy Mushroom Sleeping, Tagakayan Battle, Dibos, King Lance, Lawag, sana tropa na. Salamat din sa Silence. Shoutout Bulacau, Teskilion, Joshua, Andre. Sula na nga rin. Tama ta. Yo, Lawrence, ako ra isa ni Butar ni Ace. Siya ako na-tripan, round 1, gihatag na ako ni Lil Silence. Round 2, gihatag na ako ni Ace, kay medyo nagsabong ilang round, puros joke niya. Para nako, mas ilabaw sa Ace. Round 3, kay maura gyapon nabitil na ko gamay kang Lil Silence sa likas ra. 2-1 para kay Ace. Round 1, ang gitaran si Lil Silence. Siguro, first pero labaw yan. Na round 2, yata lang ang tabla. Joke. Pareha naman ang impact sa kuha ng tabla. Round 3, yata lang ang ace. Tumahog ang tabla. Pero sa round 1, gusto ko labaw si Silence kumpara sa labaw ng isa round 3. Yata lang ang Silence. Yeah, Rich Nax, ang gibotar kay si Lil Silence. Round 1, nindot diri kay sa limpyo performance siya diri starter. Sa round 2, diri to sa ace to. Round 3 kay hatag na ko Lil Silence. 2-1.